naglusod itong programa sa TV Apologia Veritas, ipasigdahan sa Catholic Apology International. Uban sa ko ang cameraman si Julius Visaya, ngalan sa itong hari, Reverendo Padre Nelson Seno Cabasisi, kinyong ubos kanagan Sir R.D. Seno, kiguban kaninyo sa hamubong na panahon o paragiskot sa mga butang na may kalambigitan sa atong pagtuong Katoliko. So karon usab mga higala may igsoon at na pong sundan ang lain na pong tawagan ng tubag sa ikaduhang pangutana. Gani nato'y connection sa ato ang gisgutan previously, mahitungod di adtong nakatuman ba ang mga Katoliko sa balaang kasulatan. So, ang question ikaduha nag-ingon, kulang pa ba di ay ang Biblia kung mutudlo kita og pagtulunan? So, kana nga gitawag og pangutana ni adnaana sa mga pangunahuna og pagtulunan ni adtong mga tawo nga gasunod sa pagtulunan ni anang maong sola escritura. Nya kining sola escritura nagsugod ni sa panahon ni Martin Lutero, pero before kang tawag anang Martin Luther na anay tawag anang explicit teaching si John Calvin. Nag-ingon, Calvin rejected all beliefs not explicitly found in the Bible and focused his followers' faith on the Word of God alone. So, ang ilang pangunahuna, pag biyong kaog gitawag og Biblia, ang unahuna nila, kumpleto na naatanan din na sa Biblia. Pero ang question, kung ang Biblia nga ito pangutanon, kumpleto na ba siya? In terms of teaching o mga buhat ni Ginoong Kristo. So mana pa, again, ako atong ikutlo ang gisulti ni San Juan, buhat kapitulo, John, Gospel of St. John according to John, chapter 21 verse 25, nag-ingon, daghan pa kaayong mga butang, nagibuhat ni Jesus, o kung gisulat pa ang tanan, nagtuo ako nga ang tibuok kalibutan, dili gayud paigo nga kasudlan sa mga sinulat. So, mga higalaw maigsoon, pag ingon nga, dili pa ba di ay igo, ang Biblia na ang nagtubag. Na kung isulat pa ang tanan, kaya actually ka ng mga aksyon ni Kristo, mauna ang explicit teaching. Di ba ingon ni Ginoong Kristo, ayaw tanawa ninyo akong gisulti, apang tanawa nga akong gibuhat. Kay ang iyang buhat mauman ang buhing pagtulunan. So pag ingon nga dili ang tanan niyang gibuhat na sulat ni ining maong gitawag og balaang kasulatan, so nagpasabot nga ang pagtulunan ni Kristo kining Biblia kabahin lang sa pulong sa Dios nga gisulti diha sa gitawag og balaang kasulatan o sa gitawag og tradisyon. So kanang pulong sola escritura or tawag anang pagtuo nga Bible alone, dili na pagtuo ni Ginoong Kristo, bisan pang mga apostol wa magtudlo nga Biblia lang ang atong tuhan. Nahitabo lang ng pagtulunan na sa panahon ni Martin Luther, ni John Calvin, until now. O gisunod na sa mga higala nato nga mga dili Katoliko na nagtamod ni ining maong gitawag og pagtulunan. So halos ang tanan nga mga Kristiyanong pundok nga gawas sa Iglesia nagtuo ni anang maong gitawag og sola escritura. Apan ang Biblia mismo nagtudlo nga dili ang tanan nakasulat niini. So nagpasabot nga kining maong gitawag og libruha dili lang mao ang ato ang gitawag basihan nganuman kay naay mga butang nga kinahanglan natong tuuhan katong giingon ni Apostol Pablo sa 2 Thessalonians chapter 2 verse 15 nag-ingon ang balaang kasulatan, therefore brethren, stand fast and hold the traditions which ye have been taught, whether by word or our epistles. So ang buot ipasabot, kaya yung kulang pa ba di ay ang Biblia dili lang kay mao ang ato ang gitawag basihan hinunua aron kompleto ang pulong sa Dios. Atong tamdon ang maong sinulat nga pulong sa Dios nga mo ning Biblia, atong tamdon og tuuhan usab kadtong mga pulong sa Dios na wala mahisulat nga gitawag nato og tradisyon. Nganong motuo magitaan ng tradisyon? Kay ang Dios diha ni anang maong simbahan iyang gitudlo ang iyang tawag anang kaalam nga dinasayran sa kalangitan, pangulo sa kalangitan og sa katawhan na kining maong gitawag og pagtuo nga diin ato ang sundon kining gitawag tradisyon nga gitudlo simbahan ato ang tuuhan kay gikan man kini sa Dios. Manang Ephesians chapter 3 verse 10 nag-ingon, aron pinaagi sa simbahan masayran karon sa mga pangulo o kagamhanan sa kalangitan ang kaalam sa Dios diha sa nagkalain-laing paagi. So pinaagi sa simbahan may baw-an nato nga kini sinulat nga pulong sa Dios, kini
Wala may sulat na pulong sa Dios ug naa kini sa gawi sa Santa Iglesia ug mao kini ang atong tuwan. So kanang sulat sa Skriptura dili na pagtulunan ni Kristo. Kanang Bible alone teaching dili na pagtulunan sa mga apostol, kundi imbento lamang kana sa mga tawo nga buot muluad ug musupak sa pagtuo nga gitukod ni Kristo diya sa iyang Santa Iglesia ug maoy atong gituuhan. Sa ngalan sa ato ang pari Reverendo Padre Nelson Seno Cabasisi, kini ang inyong ubos nga lagad Sir R.J. Seno temporary manamilit kay gugmoingon Ecclesiam Servire et Fidem Catholicam Defendere. Santa Iglesia Katolika, mao ang katilingban sa mga binunyagan nga tanan, naming ila sa Santo Papa sa Roma, nagisuro ni Jesucristo sa pagmando dinhi sa yuta, aron kitang tanan makapahimulos sa gingharian sa Dios. Atong pagtuong Katoliko dinukod sa